Nganong mag-cheat gyud ang tao? Tungod ba kay bigaon lang jud? Actually, it's deeper than that. If you want to know more, watch this. Where you I will be my Sa kanina topic, infidelity, I will have 4 videos. Part 1 will be why do men cheat? Part 2, why do women cheat? Number 3, what to do para dili mag-cheat ang imong partner? And lastly, how do we heal if mag-cheat atong partner? Now, on this topic, mag-base ta sa professional psychologists, namely Dr. Robert Weiss, Dr. Mark Epstein, and Esther Perel. Part 1. Ngano mag-cheat jud ang laki? Kanina mga rason ba'y makita ni siya sa babae o sa lalaki? But according to studies, bao na siya ang top reasons why mag-cheat ang laki. Number 1, insecurities. Ang uban lalaki ba'y grabe kayo ka-insecure? Feel nila, dili sila inaanak kagwapo, dili sila enough, dili sila inaanak kamaayo sa bed. Mauna, para ma-boost ang ilahang ego, mangita sila lain validation sa uban babay para ma-feel nila na dili sila inaanak kabati. Kay grabe man ilang insecurities. Number 2, biology. Naadyo mga laki bay na taas kay agib by nature, mga bigaon jud ba? Dili tanan ha, batang uban jud grabe kay appetite sa sex. So dili gud sila makontento og usa. Mura siyang addict sa dopamine ba? Maka-feel sila og thrill pag makig-sex sila. Ila nagipangita na feeling. Again, dili tanan, but naadyo inani na lalaki. Number 3, personality. Nagyo mga tao bay nabati jud batasan, less empathetic, less conscientious, dili makonsensya ba? So, if dili sila makonsensya, wala gyud difference nila if mag-cheat sila og dili. Kasagaran ani nila bay naa sila narcissism. They think na entitled sila na mabuhat ani mga butanga. Feel nila inana sila kagwapo or ka-amazing. So, ganahan sila ilahon tanan. Number 4, na condition ang brain na okay ra mag-cheat. Sa atong generation bay tungod sa movies, tungod sa social media, na condition atong brain na okay ra mag-cheat. Labi na sa saying na natural ra ang laki na mag-cheat. Para nila dili kay nadakong sayop. Mahimo na lang siyang normal ba? Number 5, lack of sexual satisfaction. Lain-lain na og needs ang mga tao, especially sa sexual needs. Dako kay difference ang babae og sa laki. Now, if dili na ma-meet sa ilang partner, mangita sila sa lain, mahitabo na siya kasagaran kung dugay na ka-relationship, mawala na ang lami ba, mawala na siya ang spark, gani. Ganahan sila maka-feel og sexual satisfaction ba, kadung na-feel ganila sa una. So, ang mahitabo, mangita sila sa lain babae. Number 6, immature. Ang uban tao ba'y gamay kaayo og experience sa relationship. Dili sila kabalo unsa ang consequences kung mag-cheat sila. Wala sila kay balo na grabe kay makaguba kaning cheating sa isa ka relationship. Ika-realize nila uwahi na ang tanan, nilakaw na ilang partner, nakigbuwag na. Number 7, alcohol. When people are drunk by, dili jud malogical. Wala na gid sa una-una ba, mauna maka-cheat. Ang uban sad taas kay agib basta mahubog. Ang tan-aw nila sa tanang babae, mura nag-model. Mauna tira pasagad na lang, nasobraan sa red horse ba. More often than not, ang rason sa laki is based on sexual satisfaction or ang pag-boost sa ilang ego. If tanaw ni mo wala diri ang rason why mag-cheat ang tao, check part 2, why women cheat. Kadto siya based on emotional needs. And don't forget to subscribe on my channel, Choi. I am Dong Pons. Goodbye for now. where you